Pero maghuam ko 100 nimo kay kinahanglan og 100 para makadaog og 10,000. Kapi na lang taan eh. Way pamahaway. Way kaunay kanon. Sao man. Napurdoy naman. Nabankrupt ng tindahan. Tungod ganing pa rin, Pax. Nagsigig pangutang. Perti ng pagkadakwag utang. Way bayad-bayad. Usa nakatuig na kong pinaningil. Sus. Grabe. Ilad-ilaron man lang ko. Hindi daling tawana. Ako ito. Hindi na ako tundangan sig panil. Ug di gid si mo bayad. At tuon ko itong kanahan. Ay, kawan mo sad. Kitas-kitas kung ulo, uy. Angal gid ato akong kumpari. Tukmod man ko kalit. Sus, nabukol na nung ko. Si kumugawas ron, klaro kay nag-atang na sa tunako. Maningil na sa tunako. Pabiya di ko ibayad. Mutago lang ko dire. Asa man si Pax ron? Ako gitong pangitaon, di gito na ko siya undangan ug di na ko makitaan kay akong paninglon siya utang. Hoy, pre! Okay, isa naman sa pre. Okay, Wala unsa naman ko ay. isa man problema naman pre. Problema na ko. Kanang imong utang. Kiwa na kay bayad si imong utang pila na katuig. Gusto kong maningil, kiwa na ko ikaw-kaon, sige na ko gigo paning kapiwa na ibukas balay. Sa man ka mong klase nga pagkapala utang, di man ka mobayad, ha? Eh, Bea. Samtang ka mo ra, magkagawa ka ilas imong kumpare. Mubayad lagi ko, pre. Ay, kabala ka, ana. Karong hapon, pre, mangita ko paagi. Relax lang, good ra. Batay ha, karong alas 5. Timanan ko na. Kung di gani ka mobayad, dadaan si kag pulis ug ipabarangay ka. Magbuhat mo ha. Himali na mintras nga di pa ko maglagot nimo. Basig mahinay ka tikang hinampaka ka. Patay. Suko naman kayo sa parang tito. Ipapriso mo ko niya. Nita, yung paagya ni patay. 5,000 ra kong utang iya kong ipapriso. Dako ang dimalas kung mapriso ko. Di na dyan ko katilo ko bangal. Diyos ko, nita ko paagya. Kalindot ang starter sa loob. Piti. Lakalamit mo sa daugan. Kapalit lagi kong bugas ni. Piti. Sige pa. Oh, alis starter mo rin oh. Ay, tara. Tara. Sa daugan. Masa ka nagtuwa anak ko amigo, no? Dako lang ko siya dako. Patay, makatabang sa problema. Akong ulo ni. Scatter sa? Ha? Nagkatuan na lang ko daw, Gismelo? Ha? Takot ka. Palitan di ka sapatos ani ha? Palitan di ka bag ha? Hindi na. Baka nagkana na kong pantani. Uy, boss! Oh, Isa na yung gituwa? Lingaw lagi kay ka. ha? Isa na yung gituwa? Lingaw lagi kay ka. Scatter ni. Mo ni, pangadlaan na ako pang warta. Kita ka na. Lah, 10,000! 10,000 na. Dako na, boss! Oh, what? Duwa ni ba? Unsa ka man day na pagduwa, boss? Tagaan di ka gling. Hinanglan lagi tag sa gatos para makaduwa ani. Sige, boss. Sige, pasante ka gling ni. Pasante ka gling asim cellphone, wait. Boss. Pasante mo. Pwede na ni ako ang cellphone, boss. Oh, pwede na. Pasante ka. Ako isa di mga. Oh, mana. Dala, boss. Nadawat Oh, ka. sige. Bislito na ko na dito. Klaro kayo, manghatag rin sa akin, magkakontak ka. Kung na ko yung 100, balik ko, Dre. Oh, ayun na. Pwede na, i-register ka daan na. Register ka dahil duwa ka rin. Ito ni deposit. Ah, sige, boss. Sige. Likas ko sigato. Salamat kay boss. Sige. Dawali ka na. Ayun ako. Oh, sige. Paabuton gito na ako rong alas 5. Takahon talang tinampak nito kanan ni bubayad ni. Uy, pre! Ay, naraka. Makabayad na ko nimo. Nanagit pa, di makabayad ko nimo. Mas mayo noon. Kung makabayad na ka. Alis ako gusto niya, tapi. Balik na ito pagkakumpare ani. Nya, unsa mo po na? Ining tuyo na ko nimo. Impas ako utang. Ang masagan pati kag pangbugas, pang chicks, o unsa pa imong gusto. Ako mas may na. Pero magbuwan ko 100 nimo kay kinahanglan og 100 para makadaog og 10,000. Ayay, murag dili man ni maayo da. Wa pa gani ka nakabayad sa imong utang. Mangutang na sa kalain. Ilim sa pre. Napay pakita mo pre. Tanawa pre. Tanawa pre. Kani siya nga duwa pre, scatter.
akong amigo, daog 10,000, screenshot ko na. Itagaan ko niya link pre. Awa pre. Maong manghuam ko mo 100, kay kung mudaog kog 10,000, ihatag na ko nimong 5,000. Nya kaning 1,000 pakapin pa nako sa 100 nimo. Ika ni bahala na. Bantay ha. Bayre gyud karong hapon ha. Tagaan ti kag sa gatos. Pero sigurado bayad rong hapon ha. O dira o, duha ka 50 na. Salamat ani pre. Adto na ko. Bayra lagi ka. Kita-kita ta hapon. Magaling kang kupal Bayad na ka. ginagawa na. Karong hapon magpaabot ko. Makakaon lagi kog bugas ani, makapangumpra lagi ko kong tindahan, makabangon lagi ko kong negosyong gamay nga napurdoy gumikan niya. Magpaabot ko karon alas 5. Duwa na ko. Kami kay way samok, magduwa na ko. One eternity later. Pinigil ko. Kuwi klaro gid ako amigo. Sa na na ko bayad. Paano ko bata? Duwa na ko. Wala na. Matay alas 5 naman. Wa pa man gihapon ag hingsaad nga mobayad siyang utang. Adtuon ko nato eh. Ako gitog yung sulungon hangtod nga makabayad gid siyang utang. Alas 5 naman. Sabot ba? Utang mo bayron ba? Ha? Ako bida na. Bayron mo. Alas 5 na. Daot ta gid ani. Alas 5 na ba? Bayron mo. Sakot ba? Sakot na to. Sakot ko ba? Hindi bayron nun. Patay. Dapat tigitan ni. Buwang na mong tindahan ah. Ay, impas ng tanang utang na to ani.